matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pizza 5 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, digitalization sa social welfare database alang sa senior citizens, PWD, solo parents sa Iligan giaprobahan sa konseho. Drainage system sa Ulas, Barangay Ubaldulaya gi-turn over. Palarong Batang Iliganon, himuon mga interesado giawhagan nga moapil. Sa kauluhan, kapin 340,000 ang apektado sa bagyong Tino. Super Hoy helicopter nahagsa sa Agusan del Sur samtang nagpahigayon og relief mission. Kapin sa 7,000 ka mga kabaranggayan sa Pilipinas natumbok nga delikado sa landslide og baha gumikan sa bagyong Tino. Balita sa gawa sa nasod, Trump giplanuhan nga mag-target ang drug facilities sa Venezuela. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka misyonaryo gikidnap sa mga jihadist sa Niger. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giaprobahan na sa ikaduha ug ikatulo nga pagbasa ang usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Tomas Derek Xiao, Committee Chairperson on Information Communications Technology ug sa Social Services. Ang ordinansa nagtumong sa pag-establisar sa digital harmonization sa social welfare database alang sa mga senior citizens sa persons with disabilities o solo parents sa Iligan City. Nagmugna usab kini og usa ka task force nga maoy motutok sa pagpatuman ini og pag-andam sa implementing rules and regulations IRR. Maghatag usab kini og pundo alang sa naasoing proyekto. Ang digitalization sa mga databases gilauman nga makapadali sa paghatag og serbisyo o benepisyo sa mga senior citizens, PWD o solo parents ning syudad sa Iligan. Kompleto na ang rehabilitasyon sa drainage system sa Ulas, Barangay Ubaldulaya ning syudad sa Iligan. Gi-turn over ang proyekto ngadto sa barangay kagahapon adlaw Nobyembre 4. Makatabang ang drainage system aron adunay saktong agian ang tubig baha sa lugar nga ilabinas panahon sa kusog nga mga pag-ulan. Ingon man maprotektahan ang mga kabalayan nga anaa sa duol. Kabahin kini sa Iligan Development Goal 12 ni Mayor Frederick Xiao nga drainage system. Giawhagan sa City Social Welfare and Development Office CSWDO o Local Council for Protection of Children LCPC tanang batanon sa Iligan sa pag-apil sa palarong Batang Iliganon, usa ka festival sa tradisyonal nga mga dula sa nga Pilipino isip kabahin sa selebrasyon sa National Children's Month karong tuiga. Tumong sa kalihukan nga mapalambo ang teamwork
sportsmanship o kultura sa Pilipinas mga bata ipahigayon kini karong Nobyembre 15 ug 16 gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon sa Iligan City Public Plaza. Pagadulaon ang mga dula nga patintero, loksong teknik, tumbalata o gatakyan. Adunay mga premyo nga cash ang nagpaabot sa mga mananaog alang sa mga interesado. Ipadala lang ang inyong mensahe sa Facebook page sa CSWDO o bisitaha ang CSWD main office sa Puro 4 Barangay Saray ning Dakbayan, Siligan gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Gikan sa adlong Lunes hangtod sa adlong Biyernes. Abli ang registration gikan sa Nobyembre 3 hangtod sa 14 ning tuiga. O karon sa balita sa kauluhan padayon nga gibantayan sa kagamhanan ang epekto sa bagyong Tino nga nakaapekto sa kapin 340,000 ka mga tawo gikan sa 1,397 ka mga barangay sa mga rehiyon nga Mimaropa, Bicol, Western ug Central Visayas, Eastern Visayas, Caraga ug Negros Island Region. Sumala pa ang Presidente Ferdinand Marcos Jr. gilayon usab nga gipahigayon ang preemptive evacuation aron na masiguro ang kaluwasan sa mga residente sa kasamtangan. Kapin sa 175,000 ka mga tao ang kasamtangan nga ni pasilong sa evacuation center sa mga apektadong lugar. Naka-preposition na usab ang DSWD sa mga food packs o relief goods nga andam nang ipanghatag. Samtang meresponde ang Department of Energy o NEA sa mga gikataho sa power outages, samtang ang DPWH ug MMDA ang nagpalihok sa mga clearing team aron limpyuhan ang mga kadalanan. Moadto usab ang pipila ka mga miyembro sa gabinete sa mga pinakaapektadong probinsya aron personal nga masayran ang kahimtang sa mga residente og siguroong mabalik gilayon ang mga nag-unang serbisyo. Giawagan usab niya ang publiko nga magpabiling alerto og maminaw sa mga abiso sa mga lokal nga opisyal alang sa ilang kaluwasan. Gikumpirmar sa Eastern Mindanao Command, EastMincom, nga mihagsa ang usa ka Super Hoy helicopter kagahapon adlaw sa palibot sa Loreto, Agusan del Sur, samtang paingon sa Tactical Operation Group sa Region 10 sa Butuan City. Ang naasong sakinan sa kahanginan ang ana-assign alang sa humanitarian assistance o disaster response mission isip suporta sa mga relief operation kalabot sa bagyong Tino. Padayon ang gipahigayong rescue o recovery operation sa lugar kaabag ang mga lokal nga emergency response team. Nanawagan ang EastMincom sa publiko sa pagsabot, pagpanalangin o panaghiusa, samtang nagpadayon pa ang pagpangita sa mga crew o sa naasong helicopter. Samtang gikumpirmar usab sa Philippine Air Force nga isa sa mga ilang Super Hoy helicopter ang nalambigit sa insidente hadol sa kampo sa 60th Infantry Battalion sa Agusan del Sur. Kabahin kini sa grupo sa upat ka helicopters nga milupad gikan sa Davao paingon sa Butuan aron magpahigayon og rapid damage assessment and needs analysis mission. Nawala ang komunikasyon sa nasong helicopter hinungdan aron gilayon nga magpahigayon og search and rescue operation. Gihimo na ang makuting investigasyon aron matumbok ang hinungdan sa aksidente. Sumala pa sa Philippine Air Force, nakafocus ang tanan sa ilahang pagpaningkamot sa SAR operation o nanalangin o nagampo alang sa kaluwasan sa mga piloto o crew nga sakay sa mihagsa nga helicopter. Maghatag sila og dugang impormasyon sa higayon nga kini makumpirmar na. Natumbok nga ana sa 7,000 ka mga barangay sa tibok Pilipinas ang delikado sa pagdahili sa yuta o pagbaha dala sa mga pag-ulan-ulan tungod sa halapan nga agian sa bagyong Tino.
Sumala pa sa Office of the Civil Defense, spokesperson Johnny Castillo, giabisuhan na nila ang kinatibuk ang 7,864 ka mga kabaranggayan nga nahilakip sa listahan sa red induced sa landslide o flooding. Sumala pa niya anaa sa 100 mm hangtod sa 150 mm ang gimanabanang nga tubig nga matagamtaman nga dalas pag-ulan sa nasoing barangay. Kini ang base sa datos gikan sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau. Samtang epektibo na usab ang forced evacuation sa mga haduol nga baybayon sa Eastern Visayas tungod sa hulga sa storm surge. O karon sa balita sa gawa sa nasod, giplanuhan ni US President Donald Trump nga magsugyot siya og plano aron nga matarget sa iyahang administrasyon ang pagpasirado sa mga cocaine facilities sa Venezuela. Ang nasoing plano mao ang pagputol sa drug trafficking trade sa US o Venezuela diin ang mga supply sa cocaine nakasulod sa teritoryo sa Amerika. Giunahuna ni Trump kung diplomasya ba ang solusyon sa naasoing drug trafficking. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikidnap sa tulo ka mga jihadist ang usa ka Amerikano nga misyonaryo nga dunay plano nga magpahigayon og misyon sa nasod sa Niger. Ang naasoing misyonaryo kalit nga gikidnap sa nasoing mga jihadist sa gipuy-an niini sa tungang gabi. Sa kasamtangan, nahibaluan sa US State Department ang lugar kung asa gidala ang naasoy misyonaryo og andam nga mutabang aron nga masulbad ang naasoy kidnapping. Kaniadtong niaging mga katuigan, adunay misyonaryo usab nga gikidnap sa mga jihadist sa naasoy nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa Bagyong Tino anak kini may mutang sa coastal water sa Taytay, Palawan. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 120 km matag oras nga dunay pagkusukuso nini nga 165 km matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga bahin sa gikusgon nga 15 km matag oras. Samtang laing tropical depression ang ana mahimutang sa 1,830 km sa sidlakang bahin sa Southern Mindanao. O nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 km matag oras nga dunay pagkusukuso nga 70 km matag oras. Ang Palawan, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Romblon, Western Visayas, Batanes ug Babuyan Islands, Metro Manila, Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental ug ubang bahin sa Luzon, Eastern Visayas ug ubang bahin sa Mindanao ang makasinati paghapon karong adlaw ug madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan epekto sa Bagyong Tino, Northeast Monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 25 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:53 ug mosahapon niya sa alas 5:28 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug mingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.